Adlaw nga Miyerkules karon mga kaigsunan, petsa 16 sa bulan sa Marso tuig 2022. Ang pagbasa kinutlo gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Mateo, Kapitulo 20, versikulo 17 ngadto sa 28. Samtang nagtunga si Jesus paingon sa Jerusalem, nagpalain siya og ang napulog duha ka tinun-an og giingnan niya sila, pamati kamo. Nagpadulong kita sa Jerusalem og didto ang Anak sa Tao itugyan ngadto sa kadagkuan sa mga pari og sa mga magtutudlo sa balaod. Siya hukman nila sa kamatayon og unya itugyan nila ngadto sa mga dili Hudeo. Bugal-bugalan siya og latoson og ilansang sa cross. Apan sa ikatulo ka adlaw banhawon siya. Oni ang asawa ni Zebedeo miadto kang Jesus uban sa iyang mga anak, miyukbo og bihangyo kaniyag usa ka butang. Nangutana si Jesus kaniya, unsa may imong gusto? Siya mitubag, isaad kanako nga kining duha ko ka anak, palingkuron mo sa imong tuo og sa imong wala kun maghari ka na. Si Jesus mitubag kanila, wala kamo masayod sa inyong gipangayo. Makahimo ba kamo pag-inom sa kupa sa pag-antos nga sa dili madugay akong imnan? Sila mitubag, oo, makahimo. Si Jesus miingon kanila, kamo makainom gayod gikan sa akong kupa, apan wala ako'y katungod sa pagpili kun kinsa ang palingkuron sa akong tuo og sa akong wala. Kining mga dapita alang lamang ni adtong giandaman niini sa akong amahan. Sa pagkadungog ni ini sa napulo katinun-an, nangasuko sila sa duha ka magsuon. Busa, gitawag ni Jesus silang tanan o giingnan. Nasayod kamo nga ang mga namunuan ni ining kalibutana, nagpahawod-hawod og ang mga kadagkuan hangul o gahom. Apan dili kini mao ang paagi nga angay ninyong sundon. Kung usa ka ninyo gustong ilhon nga dako, kinahanglan nga mag-alagad siya sa tanan. O kung usa ka ninyo gusto nga mulabaw sa tanan, kinahanglan nga magpaulipon siya kaninyo. Sama sa Anak sa Tao nga wala muanhi aron alagaran, kundili sa pag-alagad o paghatag sa iyang kinabuhi aron pagluwas sa daghang tao. Mga igsoon ang Ebanghelyo sa Ginoo, daygon ikaw o Kristo. Pagampo sa dili pa magsugod sa trabaho. Magampo kita sa ngalan samahan sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Langit no namong Amahan, sa among pagsulod nining trabahoan, among gidala ang imong presensya uban kanamo. Among gipamulong ang imong kalinaw, imong grasya, imong kaluoy, ug ang imong perpektong hanay sa among mga trabaho. Among gipadayag ang imong gahom, labaw sa tanan, diha sa mga butang nga among mahimo, masulti, mahuna-unaan, ug mahukman sulod nining adlaw. Ginoo, nagapasalamat kami sa gasa sa kinabuhi, niining bagong adlaw, niining kahigayunan nga kami nakasulod sa trabaho ug mamahimong parte niining nga grupo. Salamat sa mga gasa nga imong gitugyan kanamo. Hamong gamiton kini diha sa pagimaya kanimo. Hatagi kami sa kusog ug kadasig sa pagbuhat sa among mga trabaho. Panalangini ang among mga proyekto, mga ideya o kusog, aron sa ingon bisan sa pinakagamay namong mga kalampusan, magahatag kini sa imong himaya. Ubani kami Ginoo sa among pagtrabaho nining adlaw. Puna kini nga lugar sa inspirasyon ug kusog. Tabangi kami nga magtrabaho isip usa ka grupo nga mapakita sa usag-usa ang kamaayo. Himuha kami nga maayo nga makabot namo ang mga butang nga kinahanglan namong buhaton. Himuha kini nga lugar nga puno sa kalipay ug panagihigalaay. Ug kamugaway ug kalinaw ang mapatigbabaw niining dapita. Ginoo, kung kami ana sa kalibog, giyahi kami. Kung kami muwadaan sa kadasig ug paglaom, dasiga kami. Himuha nga ang trabaho nga among gihimo ug ang paagi sa among paghimo niini makahatag unta kini og hugot nga pagtuo.
kalipay ug pahiyom sa tanan nga among mahimamat karong adlaw. Panalangini ang among mga pamilya, among Pinoy-anan, among nasod. Himua nga magmatidud-anon kami sa pagtagad ug pag-amuma sa kalikupan ug sa tanang may kinabuhi diha sa pagbuhat kanamo sa pagkabot sa imong pangandoy alang sa hustisya ug kagawasan. O Ginoo, sa among pagbiya nining lugara, tagai kami sa imong panalangin ug kaluoy sa among pagbiyahe. Panalangini ang among mga pamilya ug Pinoy-anan nga anaon ta sa mayong kahimtang sama sa among pagbiya kanila. Ginoo, salamat sa tanang butang nga imong nabuhat, sa tanang butang nga imong gibuhat ug sa tanang butang nga imong buhaton pa. Sa ngalan ni Jesus, among giampo diha sa tumang pagigugma ug pagpasalamat. Amen. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen.